Radyo Nihuan Networks, serving the interest of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga higala, kumusta? Unsa ba ang nagpaabot sa nasod Pilipinas sa karon nga kahimtang nga nagatubang ang kalibutan sa krisis epekto sa COVID-19 pandemya? Pangutana nga atong ipaabot sa atong gobyerno, aron doon na kita'y duteng makita sa unahan nga giya samtang nakigbugno ang nasod sa kahimtang nga kitang katawhan ang labaw nga nang limbasog para sa lahutay nga mabuhi. Halos matapos na ang ikawalo ka buwan sa tuig 2020. Sa sunod buwan, Setyembre na. Ug timailhan nga nagakaupos na ang tuig. Apan halos kitang tanan daw sa naglutaw-lutaw sa limbo nga wa mahibaw asa ang atong paingnan. Ang tibuok kalibutan, ang epekto sa pandemya, pero wala pa kita'y nakita nga mga pamaagi sa mga nagtimon sa nasod kung unsaon nato sa paglahutay sa atong kaugalingong barug nga di na kinahanglan nga magsalig sa ubang ekonomiya sa mga nasod nga nagpasiugda sa kontrol sa kapitalismong modelo sa ekonomiya sa kalibutan. Dato nakita, padayon kitang migakus sa karaang normal, luyo sa mismong panawagan sa mga lideres sa nasod nga atong iandam ang atong mga kaugalingon para sa bag-ong normal. Unsa di ay ang bag-ong normal nga ilang giingon? Mga igala ni atong pizza 6 sa gusto. Samantala ang Business World, gisuwat ni Kai Ordinario ang istorya nga dunay caption, Philippine goal to reduce poverty to 14% by 2022, now a distant dream with recession. Giingon sa caption, ang tumong sa Pilipinas nga iubos ang kapobrehon ngadto sa 14% sa tuig 2022 sa karon, usa na kahalayong damgo o ang kahimtang sa recession. Matod sa artikulo, ngang pinaka-worst recession sa kasaysayan sa nasod, musangpot og daghang katawhan nga mawad ag trabaho nga mupadaghan sa ihap. Count or ihap sa katawhang kabus nining nasura. Kini ang punto sa lokal nga mga ekonomista human migawas. Ang gross domestic product o GDP data gikan sa Philippine Statistics Authority o PSA para sa ikaduhang kwarter karong tuiga. Tungod niini, ang mga ekonomista nagtuo nga ang target sa gobyerno nga paubson ngadto sa 14% sa tuig 2022 lisod nagyud kini nga makabot pa. Base sa 2018 data, ang poverty incidence sa Pilipinas ana sa 16.7%. 16.7% or 17.7 million Filipinos. 2018, kada nga dita, poverty incidence, 16.7% or 17.7 million Filipinos. Ingon ni Ateneo di Manila, Department of Economic Associate Professor Geoffrey Ducanis, nga ang second quarter sa GDP data, makita ang daghang katawhan nga nawad ang trabaho. Milutaw sab dinhi nitong buwan sa Abril, di ang gihimo ang labor force survey
nga sa tansya kini mao'y mudala sa pagsikad sa ihap sa mga kabus nga katawhang Pilipino. Mudaghan. Sa punto de vista ni Professor Ducanes, iyang giingon nga sa kadaghan sa mga trabahador nga wa nay kita para sa ilang pamilya, sa sektor di na naa ang supisyenteng ihap sa mga ubos o kita ng mga trabahante nagapasabot nga dunay daghang pamilya nga mahagbong ngadto sa tumang kapobrehon. Kung hagsa ang ekonomiya, walay kwarta ang katawhan nga magasto og musangpot sa pag-ubos sa demand nga musangko sa kalisod sa pagmugna o pagmintina og trabaho. Ingon pa ni Ateneo de Manila University Economic Associate Professor Geoffrey Ducanes. Giingon sab sa Department of Economics Ateneo de Manila nga subay sa ilang gihimong pagtuon sa ilang estimate sa nasod, musaka ngadto sa 21% karong tuiga tungod sa pandemic gikan sa 14% nga ilang gihimong baseline sa ilang assumptions. Nagpasabot nga na sa mukabat 1.7 million Pilipinos nga mamahimong musagol sa kahimtang kabus epekto sa coronavirus 19 or COVID-19. Subay sa kahimtang nga wala sila'y nakuha nga cash grant or ayuda. Apan, kung dunay makuhang ayuda sa tantya, madugangan gihapon og 1 million ang ihap sa katawhang kabus uyamot, ingon pa ni Professor Ducanes. Atong timanan nga 12% poverty rate ang estimate sa matag pamilya samtang 16.7% ang maglangkob sa individual nga pamilya kung subayon ang estimate sa gobyerno. Si Mr. Sunny Africa sa Ibon Foundation Incorporated nagkanayon nga base sa official poverty data sa Philippine Statistics Authority or PSA, ang ilang initial estimate anaa sa 5 ngadto sa 10 milyones Pilipinos nga mamahimong kabus karong tuiga. Pero giingon sa Ibon Research nga kini nga numero posibleng understated o gipagamay susama sa estimate sa gobyerno sa unemployment. Pinaagi niining low standard sa PSA sa bahin sa Ibon estimate 6 ngadto sa 8 milyones ka mga pamilyang Pilipino ang mamahimong mawadag trabaho karong tuiga. Samtang sa bahin sa Philippine Economic Society, pinagi silang presidente nga si Mr. Emilio Nire nga ang nature sa crisis nakitang bagyo disaster para sa ekonomiya nga na sa mga konsumante og sa serbisyo. Ang Philippine Institute for Development Studies pinaagi sa ilang senior research fellow nga si Jose Ramon Albert gisulti niini nga ang targets nga giplastar sa wa pang kahimtang sa pandemic lisod nang makabot pa o matuman sa gobyerno. Gawas pa niini ana ang pipila ka mga factors or hinungdan nga nagpugong sa nasod gikan sa milyon-milyong katawhan nga makalingkawa sa kahimtang sa kapobrehon. Ana pa ang sitwasyon sa overseas Filipino workers kinsa pugos nga mipauli kay apektado usab ang ekonomiya sa mga nasod nga ilang gitrabahoan. Naghatag kinig signifikanteng impact sa milyon nga kita ngadto sa ilang pamilya. Dugang pa nga diha sa bahin sa patigayon or investment ang Pilipinas na wad-an og potential sa higayon sa negosyo ngadto sa nasod Vietnam. Kinsa kini nga nasod
may pinakaubos og kaso sa COVID-19 og tungod niini walay natapya sa iyang gross domestic product o GDP growth karong tuiga. Ingon sa Philippine Institute for Development Studies, ngang main tool dili ang build, kundili ang atong pagtikang paingon sa digital economy. Angay sa gobyerno nga magsugod na sa pagbarog nga mamahimong realistic diha sa ilang mga plano sa build. O giday, muhatag og panahon sa pagbutang og insaktong mga polisiya alang sa digitalization. Apan sa panglantaw ni Ateneo Center for Economic Research and Development Director Alvin Ang, ngang pagtikang sa infrastructure program o mga paningkamot sa contact tracing makonsiderang krusyal pagihapon karon. Tungod kay kini, mao ang magplastar sa gobyerno sa kahigayunan nga makahatag og trabaho sa mas daghang Pilipino. Giingon sa Ateneo Center for Economic Research and Development ngang kasamtangang kahimtang sa ekonomiya sa nasod, walay pagduha-duha ngang kabus, musaka ang ihap tungod sa pagkawagtan sa oportunidad sa panarbaho nga hinungdan sa resisyon. Mga higala, daghan ang mga eksperto sa ekonomiya ang nag-ingon ngang dangatan nato sa mga musunod nga adlaw mao ang pagsaka pa og samot sa daan ng naglisod nga dakong bulto sa ihap sa katawhan. Sama sa atong pangutana, sa atong pag-abli, nining atong lungsod, ikaw ang maghukom unsa may mahitabo sa nasod nining kahimtang sa pandemya. Kung ang tubag sa mga eksperto, mudaghan ang kubre sa nasod o mutaas ang kalisod sa katawhan. Ang tanan kanila nga mga nagtuon sa ekonomiya, miingon nga ang pagtaas sa ihap sa way trabaho, mo'y muanod paingon sa dugang ihap sa kakabus sa katawhan. Nga sa ato pa, ang dakong ihap sa mga kabus nining lusura, madugangan pa sa mga apektado sa pag-atras sa ekonomiya sa nasod kung epekto sa pandemya. Daan na baya kitang nag-ingon nga sa kahimtang ngang tanang nasod, kanya-kanya nga naningkamot karon for survival, lisod nga padayon kita nga magsalig ngadto sa ubang mga ekonomiya. Kini ang sitwasyon. Naghatag og kabalaka kanato nga mga kabus tungod kay dinhi nga kahimtang ang kabus musamot sa iyang kahimtang sa kakabus. Plus dugang ihap sa kabus nga mupataas sa marka sa nagkinahanglan o demand sa mga batakang panginahanglan sa pagkaon. Kung way kita apan dunay demand sama sa pagkaon aron makalahutay, nagpasabot kini sa umaabot nga kaguliyang sa panginahanglan. O kung way klarong plano ang gobyerno, unsaon nato pagpangandam niini nga kahimtang padayong magsalig sa ekonomiya sa ubang nasod, ambot og asa kita puniton. Walay laing makasalbar sa atong kahimtang. Labi na karon nga nagatubang kitag kapait sa epekto sa ekonomiya tungod sa COVID-19. Kundili ang atong yuta o ang atong mga recursos. Kinahanglan yun unta nga sa paglatag og mga economic stimulus anha ibutang ang dakong budget sa mag-uuma og sa yuta aron magmugna og pagkaon. Dili ngadto sa mga dagkong negosyo nga mao'y agian sa interes sa mga langyong produkto aron himuon lang kitang mga konsumante. Walay laing kakuhaan o pagkaon nga di na kinahanglan ang
ekonomiyag interes sa ubang nasod, kundili ang atong lapad nga kayutaan nga pwedeng muhatag og kanato or muhatag kanato og bastante nga pagkaon. Kung bastante ang pagkaon, way kagutob nga mahitabo. Moresulta kini sa kahimsog og lantip nga mga panghunahuna sa katawhan. Nga sa esensya, pwede nga mudala kanato sa solusyon sa pagpaubos sa kontaminasyon sa makamatay nga kagaw sa COVID. Dili usab lisod nga magtimon sa katawhang busog og bastante sa lahutay sa iyang panglawas tungod kay dili na kini kinahanglan pa nga gamitag sundalo og mga pulis aron musunod sa mga health protocol nga gipatuman sa atong kagamhanan. Sama sa gihimo sa nasod Vietnam, dihang iyang gihatag ang sayon nga akses sa pagkaon sa katawhan, halos maihapra sa tudlo ang natakbuyan sa coronavirus sa ilang katawhan. Lisod ba kining himuon? Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Duha na lang ka binoto ang nabilin sa atong programa, Lungsod, ikaw ang maghukom. Update niya, no? Sa latest confirmed cases sa COVID-19 as of today. Ning hapon, mausab na ni siya, no? Of course, additional man ni permanente. Kung may minus na to. Nadugangan og 4,444 as of kagahapon as 4. Ang total number of confirmed cases sa COVID-19 sa Pilipinas is 143,749. Subuna ko ha. 143,749. Kana ang latest nga ihap sa confirmed cases sa COVID-19. Ang patay ni Saka, additional 93 ang namatay. Judikabat na sa 2,404 ang patay sa COVID-19 nationwide. Ito si former COMELEC Chairman Sixto Brillantes. Ang yan namat yan? COVID-19. Base sa report. So, pati kay Bao, kaysa na po'y madugang unya yung hapon sa ihap sa matigbak sa COVID-19. Texter 5259, Sir, weather update, dunay pagbundak sa kusog nga ulan dinhi sa Zone 8, Barangay Maluko, Manolo, Fortich, Bukidnon. Nini mga orasa. Ikan kang Dan Garcia. Ulan daw sa Manolo, Fortich. Ayun, maabot na to, no? Bukidnon. Ayun. Giga kay Texter 1653. Ingon niya, idol. Sige, banati yun para makamata na unta ang gobyerno ni Duterte. Wala ka na ginusara. Naami ang bandang The Activista Band. Oh. Timbayaon po nako ang among bahista nga si Nelson Villafuerte. Padayon lang yun, tabay. Asa naman tong inyong sample sa inyong kanta yun yung ipada din eh. Yun daw eh, kaya ito ang ipatugtog din eh. Padayon lang yun, bay, unta maabot sa Malacanang ang atong mga kumpos. Mabuhay, bandang aktivista. Salamat, idol. Thank you very much, sir. 1653. Magmaman ito nagsaad nga magpada og sample sa ilang mga gikomposa nga kanta. Be, gaya daw kong sample ana din atong ipatugtog din sa radyo ni Juan. Gikan kang Texas 0395. Good morning sa Dong. Mao pabani ang text number. Text number? Yes. Giga kay Texter 7945. Ining gobyerno, gilisod-lisod lang gyud ang mga tao kay bisan ang face shield perting mahala.
Inay, nagkalisod pata samot na hinuunta o lisod ani from Dalyaw. Mangkag di ka magsuot o face mask or kining face shield. Pabayron kag 5,000 na, naluko na. Anang halin ang ga-produce anang so namang, ang kaning film ano bitawag ana? Ginabuhat o face tabun snow karon. Lagana mga enterprises nga mabuhi karon. Bantay mo hurot na gyud mong NPA kay terorista mong dagko gikan kang 6383. Uy. Uy 6383. From Texter 7577. Sir, ang Pilipinas gubot pas dukot. Ang COVID-19 patay diri, patay dito. Ang terror bill sobra pa sa COVID-19. Kulang na lang og COVID-20 ang ato ang nasod Pilipinas. Padayon ang wala pyudal ug wala kolonyal ang nasod Pilipinas apan ang pipila ka tawo nagkatawa tungod sa kalipay sa milyon-milyon nga kurakot. Patay o gobyerno mamamatay tao. Oy kaluoy sa presidente sa anak pawis nga tiguang nga way buot nga gobyerno, desperado na gyud. Apan ang armadong pagigbisog samot ka igting og nagkakusog asdang tang katawhan nga dinaog-daog. From Dats, Bato, sa Davao City. Ayan. Alauna, tres, sana lang. Atong wasahon, 0351, lungsod, unsay mahitabo nato aning pandemya, health o ekonomiya, health expert measures, o militaristic, o berdugong approach, state terrorism, o poverty alleviation approach. Lungsod, hukmina kinsaman ang godfather sa alleged PhilHealth mafia. Unta, pahilayo, dili ang mafia gimaskarahan sa battle cry war on drugs and corruption. Gigan ka na kang Texter 0351. Katabusan, from 9794, Sir Dong, good AM, way klaro ang sap kay gikurakot. Hi, Ginoo. 4 minutos nang milabay sa launa sa hapon. Thank you very much sa inyong pagpaminaw sa itong tulumanon lungsod. Ikaw ang maghukom. Sa ngalan sa kinatibukang Kwesa News and Information Center, thank you very much Romel Verdida, Ryan Fernandez, Wider Saldana, Jan De La Torre, and Jim Neil Pudi. Of course, pasalamatan sa ato mga sparring partner dito sa transmitter site sa Island Garden City of Samar, Carlo Palik, Ray Baruiz, and Jan Solis. Sa tanan-tanan ng mga naglangkob, din sa atong tulumanon mga listeners o kasal mga texters, sa lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Adlaw Huwebes, Pizza 13, sa buwan sa Agosto, tuig 2020. Ako si Dodong Solis, mayong salamat. Mayong hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo Ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people.